Ang sulat ni Pablo alang sa mga taga-Efeso. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios alang sa katawhan sa Dios diha sa Efeso, nga matinumanon kang Kristo Jesus. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya ug kalinaw. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit, diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios diha kang Kristo, aron mahimo kitang balaan ug walay sala sa iyang atubangan. Tungod sa gugma, daan ang gitakda sa Dios nga himuon kitang iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo. Mao kini ang iyang kagustuhan. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang mahimayaong grasya, sa iyang gasa nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako gayud sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod gihatag niya kanato diha sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. Gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Tumanon sa Dios ang iyang laraw, inigabot na sa hustong panahon. Hiusahon niya ang tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw ug pagbuot sa Dios, ug diha kang Kristo gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. Ug maoy pagbuot sa Dios nga kami nga maoy unang nagsalig kang Kristo, magdaig sa iyang himaya. Ug mausab kini ang midangat kaninyo, sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita, nga naghatag kaninyong kaluwasan, mituo kamo kang Kristo. Busa, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Timaan nga kamo, iya na. Ang Espiritu mao ang pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios, hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Daygunta ang iyang himaya. Tungod niini, sukad nga nadungog ko ang mahitungod sa inyong pagtuo sa Ginoong Hesus ug sa inyong gugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamog kaalam ug pagsabot sa mga gipadayag, aron kamo hingpit nga makaila kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini. Gitawag kamo ug aron masayran ninyo ang kadagaya sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang balaang katawhan. Giampo ko usab nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom, nga aniya kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga aniya kanato, mao ang iyang gigamit sa pagbanhaw o pagpalingkod kang Kristo sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahom, ug sa mga namunuan, ingon man sa mga pangulo. Labaw gayud siya sa tanan, dili lamang niining panahona, kundili sa umaabot usab. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo, ug alang sa iglesia gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo, ang kahingpitan niya nga mao ang naghingpit sa tanang butang. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan, ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan, ang Espiritu nga mao'y nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila,
nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto, patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Gibanhaw kita niya uban kang Kristo, aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon, ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Hesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus, aron magbuhat kita sa maayo nga mao'y iyang tuyo alang kanato. Hinumdumi nga kaniadto, kamong mga dili Hudiyo makasasala, nga matud pa sa mga Hudiyo dili tinuli, kay sila gud nga mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli, nga sa ato pa gituli sa tao. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo, kay mga langyaw man kamo, ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Hesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usan na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makab-ot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasig-uli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo ug gisangyaw ang maayong balita sa pakigdait alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga kauban na sa katawhan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Hesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nahiusa ngadto kaniya, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Busa tungod niini, ako si Pablo, ang binilanggo ni Kristo Hesus tungod kaninyong mga dili Hudiyo, nagampo sa Dios. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios naghatag kanako niining buluhaton sa pagwali sa iyang grasya nga alang kaninyo. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto, wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon
gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo, makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios diha kang Kristo Hesus. Gihimo ako nga sulugoon alang sa ebanghelyo tungod sa linain nga gasa sa Dios nga gihatag niya kanako pinaagi sa iyang gahom. Ako nga labing ubos sa tanang katawhan sa Dios, gihatagan sa Dios niining pribilehiyo sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa pagpakita sa tanang tao sa tinagong laraw sa Dios. Sa nangaging panahon, gililong kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa tanang butang. Aron pinaagi sa iglesia, masayran karon sa mga pangulo ug kagamhanan sa kalangitan ang kaalam sa Dios nga may nagkalain-laing pamaagi. Gihimo kini sa Dios subay sa iyang katuyuan sa tanang panahon nga gituman niya pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Diha kaniya makabaton kitag kaisog ug makaatubang na kita sa Dios pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Busa hangyoon ko kamo, ayaw wad-a ang inyong paglaom gumikan sa akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay kining tanan alang man sa inyong kaayuhan. Busa tungod niini, nagampo ako sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mugamot ug malig-on ang inyong gugma ug uban sa tanang katawhan sa Dios. Makabaton kamog gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalalom sa gugman ni Kristo. Hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugman ni Kristo ug sa ingon ni ana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Daygunta ang Dios kansang gahom ania kanato ug maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o huna-hunaon. Daygon ta siya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Hesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Busa, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga takos gayod, ingon nga mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop ug pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma sa usag-usa pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usal lamang kalawas ug usa ka espiritu ingon nga may usal lamang kapaglaom ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usal lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usal lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang matag usa kanato gihatagan og gasa sumala sa kabubuton ni Kristo, kay nag-ingon ang kasulatan. Sa pagkayab niya ngadto sa kahitasan, nagdala siyag daghang mga bihag, o gihatagan niyag mga gasa ang mga tao. Unsa may gipasabot sa giingong pagkayab niya? Nagpasabot kini nga mikunsad una siya ngadto sa kahiladman sa yuta. Busa siya nga mikunsad maura usab ang nikayab saylo pa sa kalangitan, aron lukpon niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles.
ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balon ug mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungong mga tao nga magpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong mutubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma. Diha kang Kristo magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas ug magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan nini. Busa kun mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan nini, ang tibuok lawas mutubo ug mulig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. Busa sa ngalan sa Ginoo, awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo, kansang mga huna-huna walay hinungdan, ug kansang kaisipan anaa sa kangitngit. Nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalon niini, tungod kay wala man sila mamati. Nawad-an na sila sa kaulaw, nagpatuyang na lang sila sa bisyo, ug nagbuhat sa tanang kalawayan, apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo mahitungod kaniya, ug gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan, kay ang kamatuoran anaaman ni Hesus. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatao, nga mao'y hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi, nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglang bag-uhon gayud ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa, ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isikataw kay kitang tanan, bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagig higayon ang yawa. Ang kawatan, kinahanglan dili na mangawat, kundili magtrabaho na, manginabuhi sa matarong nga paagi, aron makatabang usab sa mga kabus. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Ug ayaw ninyo pasub-a ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo, alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-ininsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligotgot, pagkaloy-anay hinuon kamo, ug pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa, ug pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Sanglit kamo minahalman nga mga anak sa Dios, paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma, sama nga gigugma kita ni Kristo, o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato, sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga dunay salawayong pagpakighilawas o kahugawan o kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw. Angay hinuon kamong magpasalamat sa Dios. Timan ikini, walay tao nga salawayon,
laway o hakog. Kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug sa Dios. Ayaw kamo patunto kang bisan kinsa pinaagi sa mga pulong nga binuang, kay tungod niini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Busa likayi gayud ninyo kining mga tawhana. Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi, apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tao nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinuon ibutyag kini, kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kung ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya niini, kay ang tanang madayag mahimong kahayag. Busa giingon, Pagmata na hingatulgon, bangon gikan sa mga patay, og hatagan ka ni Kristo og kahayag. busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon, kay dautan kining mga adlawa. Busa ayaw kamo pagpakabuang. Paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog, kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu. Ug sa inyong pagsulti-anay, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno ug mga balaang awit. Awiti ug daygan ninyo ang Ginoo sa kinasing-kasing gayod. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, pasalamati ninyo kanunay ang Dios nga Amahan tungod sa tanang butang. Tungod kang Kristo, pagtinahuray kamo. Mga asawa, tahura ug sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo maoy ulo sa iglesia, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang iglesia nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang iglesia, ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron sa paghalad sa iglesia ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon niini, ikatugyan niya ang iglesia alang kaniya mismo, diha sa bug-os niyang kaanyag. Putli ug walay ikasaway, walay buling, o kunot, o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Pakanon hinuon niya kini, ug panggaon, sama sa gibuhat ni Kristo sa iglesia, kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. may dakong kahulugan kining bahina sa kasulatan, ug sa akong huna-huna, nagpasabot kini kang Kristo ug sa iglesia. Apan alang usab kini kaninyo. Kinahanglan ang bana mahigugma sa iyang asawa, sama sa iyang kaugalingon, ug ang asawa usab kinahanglan magtahod sa iyang bana. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto.
Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan, Ug kini ang saad. aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon, amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. Kamong mga ulipon, pagmasinugtanon kamo sa inyong mga agalon, ug tahura sila. Buhata kini sa kinasingkasing gayod, samara nga si Kristo mao'y inyong gialagaran. Himua kini dili lamang kung magtanaw sila kaninyo aron daygon kamo nila, kundili buhata ang kabubuton sa Dios sa kinasingkasing gayod ingon nga mga ulipon ni Kristo. Busa tumanang nga malipayon ang inyong buhat, sama nga ang Ginoo mao'y inyong gialagaran ug dili ang mga tao lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoo ang magbuhat og maayo, ulipon man siya o dili. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon, ug ayaw na kamo panghulga kanila. Hinumdumi nga kamo ug sila pulos ulipon sa Ginoo, ug wala siya'y pinalabi. Sa katapusan, lig-una ang inyong kaugalingon diha sa pagpakighiusa sa Ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan sa kangitngit. Busad dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios, ug inigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuuran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dad-a kanunay ang inyong taming, nga mao ang inyong pagtuo, kay pinaagi ni ini, makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, ug gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu, ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo, ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini, pagbantay kamo ug lahutay gayod, pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios, ug alang usab kanako, aron ang Dios maghatag kanakog mensahe sa akong pagwali, ug aron sa walay ko kahadlok, makasulti ako sa tinago sa maayong balita. Tungod niini, nahimo akong pinadala bisan aniya ako karon sa bilangguan. Busa, pag-ampo kamo nga magmaisog ako sa pagwali niini, kay gikinahanglan gayud kini. Si Tikiko, minahal nga igsuon ug buutang sulugoon sa buluhaton sa Ginoo. Maoy magbalita kaninyo sa tanan gayod, mahitungod kanako aron masayod kamo sa akong kahintang. Gipadala ko siya nganha kaninyo, aron balitaan kamo mahitungod kanamong tanan diri, ug sa ingon madasig kamo. Ang Dios nga Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag sa kalinaw ug gugma uban sa pagtuo ngadto sa tanang kaigsunan. Ang grasya sa Dios maanaa sa tanan nga nahigugma sa atong Ginoong Hesukristo sa gugma nga walay paglubad.